tanan, welcome back sa mga channel. Ubo man unay sa mutubag. Karong adlaw day guys, mula ka ume, banan kong kami magbayad sa PhilHealth na. Unsa nay? Oh, unsa na pa rin magpaniud to? Ani ra ka na nay biha? Unja og mo init-init na ligo ha. Ha? Tara ito ibutang ang imong sanin nag-andam. Jollibee, saan kang mamag-Jollibee? Huwag na Na? Aw na, di ko no be. Hello! Di magpabudjag ni nanay ha. Ay mula ka sus mama magbayad sa ating PhilHealth ha. Di man naman hanay matug, kaya adlawan man. Nabi tos Aliana, ato mo pag-ibog nung Aliana ha. Nakalayot na. Ay, si Mami Terry mo uban man. First time na makaadtog talibon ron. Ato may magbayad sa PhilHealth, bayaran dyan paniguro ng PhilHealth. Boy, Kin! Merry Christmas, Kin! Luoy laman ni Kin. Si mga uban, Kin? Nay! Nay! Das Kin, Nay! Das Kin. Kasi may mga uban, Kin? Koko ko naghato na ikaw. Amin. Diya guys, kita-kita na itong diya. Huwag mauli namin. Huwag makablog ko sa mga nabapoy viewer to. Giubok. Ako bong liksida na pinbalhi na ha. Pero hana na diyang gipain na mukuan. Ambroxol. Nabintagi diyang ubok. Ugwa pa ito makuha naman ito na ipa-check up. Pian siguro na ay. Pahilot naman eh. Ang kuno lagi na. Sana, napanuthan. Binhan? May mga lagi po, naman na, iyat pa mag-18 man. Hindi man. Maripis di ka, Jo. Siya? Vitamins, kas ara sa kanlaw. Daing na yan, dyan ko magkaroon pa nito, paimin ka og tambaw ang Ambroxol. Mama! Eh, magbayad ko sa PhilHealth kay madyo nang simba ko, kaginan dyan na i-PhilHealth. Nira ka ha, good girl ha. Sa mali? Wow. Garay. Ag-video. Taga-asa mo? San Miguel. Si apelido? Salamat. Musod sa Midaris Bujog. No bilat. Baba gadget. Nalagi pinkish da. Wala ito mga ting. Ako rin. Anak sa. Susungkal. Ay, apoy. Ay, ito ijan na. Dali na. Apoy ka ng wine. Dali na, Pia. Hello guys!
dana day Miss Bay, nagabihan mi kay duding kami dito. Hindi daw ko'y pasalubong ni Lexi, aghang gito para gingon di. Hani mo imong ika saute. Dapoy ka Ariana, Prince ni Bi. Kani. Sama ni. Kanang chicken og rice. Taliana na. Ha? May suka ta? Ay, sorry yan na. Nahog. Nahunaw na mo. Maka na mo, be? Kare. Spaghetti og chicken. Oh, nay. Kapalit man sa tayo, may barbecue ko, no? Nahunaw ka, be? Ano, may gilak mo puno ka, day? Mong gravy, oh. Imo pa, be. Love you, Day. Love you yan na. Pasalamat dahil ko sa Ginoo kay nagkabayad ako sa hotel ko. Salamat po kung Flora may bungulana. Kay giibanan ko. Ni Robert ug ni Mama Ali ug ni among driver undoy Rolito. Salamat. Please, Mama. Huwag ka mag-hupo-hupo ay. Di ay ang giduha kay nga kantos mother. Diyan na kayo yung salin diya sa salin diya di ay harap yung chowking gini ha ito na yung undoy. Uy, lamas ulo eh, gilipos na. Hoy, nagsimut-simut lang magugupa na paano. Wala na dyan mo yan. Ay, salamat. Salamat, good, salamat. Yan, kala ni Mama. Kala ni Mama. Pahunaw na mo, be. Ay, sama ni mo lips day. Pahunaw sa mukha, pero. Lipstick na. Lipstick na. Puno mo puno ning hilak mo puno na si Janay. Kari, tanga ra mo danay kay kuan. Di mapod mahurot na nimo be. Di pa na. Kaya sa iduno sa alcohol pala og reto. Karon di na ni sila pagawas sing kinahilin na sila. Tayo sa imingaw kung Mga ni pare tayo sa. pare. Di po na maangay ng Prince Price nila. Bakit po? Sama gyap bisan nga nasamad mo tabi. Dito kay hilak. Lam ni tatay. Nansan ay? Nang nasamad mo ni dako ra ba pagkasamara? Oo, nasama ka nang gabi namin sa cabinet ni Promi nga kahit malian na. Katawag usa. Alam, luin na butay alcohol. Nagkatawag usa. Lakaan na be. Kaya siguro yung suot. Ay na ba ko gipalit ni mong sanina bir ang lami ara ba jud be. Ara to be. Ko gipalit ni mong sanina bir ang lami Ano sa mga ni tayo sa? Diyan na malit ko may kon guys hairband kay para uniform ini ka New Year pohon dia. Yee! Excited kani nga color ilang duha. Diyan kani among Sukot ko ng baby ay. si tatay kay maghirban mas tatay dito para mga baji ra ni. La cute. Cute ka be. Sa promi the windy gang na. Isuway ra ni di sa ni ikuan. Di pa labi. Ara kang gipalit nga kuan mo be. Nga dress. Hala ka. Nawani ng kato. Wala nawa na. Tinamang pero sa gatoy. Harman to rip. O basta itong imong ipangdaban be. Bukor lagi nga na. Sa promi, nakay pagtawag ni Papare sa promi. Nawani mo ka Promi. Hindi na ito din. Hanay nag-usa. Hala, ginambos biti. Ang sabi mong suwa pa ni Udto be. Hala, din nag-usa. Hala, ang dyan yung sanggatoy. Nag-usa. Yan eh. Tapad mo pud sa pagka. Gara. Gara gamit ni. Yan eh, kisa mo na. Dako yung regalo ni mo be. Tapos ng butang sa promi. Gabi, regalo na ni mo. Nagarang lang ni Abi. Mahalag mahal ka kay mahal mo kang mama na. Nice din na. Suot simba po ha. Yung New Year ha. Na. Sabi mo yung mama. Punta na ha. Punta na ha. Humot. Rubabi na ba? Kiss babe. Hindi magmanglabot lang butang nay. Nay. Dara day ang kuhan niya. Ang nabayaran ganyan yung PhilHealth. Mangilabot kasi mong butang, ilang butang Ang tatlo. dugada na magul ko nakabayad siya ang PhilHealth. Sa katubang ng anak kong Lexi, 2017 pa. O nang bayaran ng 12,000 kapin. Hindi na po man. 12,000 ha?
Daas pagpanganak ng Lexi. Wara mabayri. Munang dakil agbayro na. Yara guys. Salamat dang. Ay, Pagkamot salamat. ning Ning kuha. kabayan na. Igor mo na pila. Ang pag-uban ba? First time po nakakabtog talibon. Ansa naman yung birth certificate ni Lexi ang mara naman ng ilo. Sud na envelope ay kaya mo gata. Muna kag-vlog tayo ta. Kan ano rin ay? Diyan na bagay na mong surprise o Uy, hindi na mag-subdrink siya pagka nagkagluto. nakauna. Pagka bila. Pangalaw na dengan mo, kalula mo ko. Bila. Nansa mamong na nga. Dato ko squirt nila sa ati mi tayo sa. Magin sa mamong rito. Nagkiro-kiro mo rito. Uy, uy, uy. Kuha bi, kuha bi. Sayang kini, sayang. Enja be. Enja. Kano la? Nagpahungit pa ka? Di na ko may kailangan na. Nanawa na ka ba pagkasamara? Alamak, yun napaksin ang hihigad tayo mo dito. Disgrasya na nung puri-puri. Ano yung kuri-kuri dito? Nakurintihan gawa. Hindi napaksi. Hamig, ang tanong na naunod dyan ba nun eh? Mo nang gihas pa. Isa mo na, isa mo na, asa kami dito, ahon na Katiri. Hang korto ha? Ang kwarto? Isa kayo nakasama niyo na? Ha? Sa amin? Nari sa amin sa kwarto? Ito nga na siguro sa... Ang sa amin sa kabinet. Gugugugug siguro ka na ito. Nihilak na iwa. Hilam, nagis ka na naman sa amin. Nihilak na eh. Samot. Gining oras. Buti sanay ka masaman. Nga ni Dari, huwag sa kandidatong na sa amin ni Purami na ganyan. Kung ano Kahit lagi, din na diha, nga naman magihawid-hawiran, di na ka mahawid-hawid dito. Magkano na? mapreto naman ko tali. Nangyabot ko sa butang ta promise. Wala ka dyan, kaya nagsa ka na haroon na kalang rakas doon, palunhon mo ng duha. Hala. Dugangan ka na yung sakit. Hala. Tawag na. Uka pa ba yung ako pa rin sa kabingan niya, ano ko, sulat-sulat na. At ang ayan na kay bawal mo kunog spaghetti. Wala naman na kunog yung spaghetti. Manok rice at luto. Kau na. Dahil mo na spaghetti and chicken ay. Si tatay, ano tatay, ano sa tita. Share sila. Tay! Dali din. Dagan lagi gravy. Tulong din. Unay. lingkod liyan ha. Dara dali. Nagpadila masuk din Asa sa lang ang gusto rito. Di sila mo angay lang lugar. Laka na. Nagpalit pag barbecue. Di sila mo angay. Tagbilaram sila. Boris sila. Sa isa ka man. Ada pa day burger na eh. Napay burger oh. Hamadan dan. Mama, dyan na ulit. Wana ulit dyan ay? Di ko mo ulit guro. Napay doon ka burger. Diyan napay salin na mas chowking. Napay di pang palit ni Tiri. Ito naman. Lami, bitaw di ay. Ang ati may ugmo Kami tsaka na kurma ay. Barag ko no be? Isukod, dyan na naman. Barag sa banaris yung kuranan. Barag labarag. Karigat niya. Ay, kuhaan tayo mo na itong tong. Hindi ko. Pinili. Ako yung nakakita. Mamahal nagpili. Para mo kita. Malapit, parang Dura sa di ay. Parang prinsesa. Mga prinsesa be. Prinsesa mo ay. Eh, ikaw na magkadagang sinina. Para naghanak ang sinina, uy. Prinsesa mo ay king harian. Nagdagang sinina. Paano na lang? Agirban. Yan na, yan na. Alam mo na. Ang galap ay Palit ko siyang galat kay kanila ging. At isang galat nga nagkagusbat, nag-uban. Tira naman na Galit habilin. din na yung habilin. Bino. hindi makbusa ka squirt nila sa ati mi tatiri. Ang si pumalsisag. Ang gilak man mo nag-isip-on. pag-abot mo nagilak niyo. Gila, kay kawa ako ng tablet. Isang tablet ka to Ano na. isang tablet gajo, di gajo na mahimog mawa na si Jang Kiliran kay mo gajo na siya konsimisyonan. Dino. Be, di sarap na tablet ni ate. Gitaguan mo ba? Di na kamakanta mo. Susan, din ako. Pagkura pa ka dun. Kamakanta. Siya hanin pinugi ko kanta be, matod nila. Nga mo nagaway. Ipangita ra ba kang tita. Sa tuingan, Hermesia ranay. ito pangita ng ati Hermesia be. Oh, yan ah.
Di ko na kompleto kitang adlaw ug di siya kita nimo. Cha! Ganahan. Shout out. Meron siya. Sa kaadyo malipay kay wa ka gida. Nag-away mislik si ganiyata prami. Mandi mo sa kaskwarte ate mi ta prami. Wak-wak. Ah, okay. Sa ta prami? Wak-wak. May kulanti. Sa ta prami? Ay, di dito manuot. Kaon na lang. Medyo ba maghunaw ka sa kakon, hunaw na ka dai. Alcohol. Mag-thank you ka kay ni. Mag-intag na to, be. Pagpasalamat ka kay sa kay kasama. Salamat ay sa. Welcome, dahil. Salamat nakakaon Jollibee. Salamat. Salamat, Taisa. Ay, ikaw, pinapasalamat pa kasi mong ina. Eh, sila nga mag-anggulas. Ganaan, dek, ang dalibibi. Ay, dagmo ka dagi sa manok ay. Di na mo nga Akuan, magbutang bakit? isa. Tanawag, yung pagkakuan-kuan na to sa taas. Disgrasya na nun mong tudlo. Sa mo dito. Samat sa samin sa kabinet. Diyan mo kong nagi. Ako sa abjun. Maso kayo, putod. Ano dito, puto. Babungkol na. Sa prami. Ako patol sama. Nagsirit-sirit ang dugo. Thank you for watching na kabila. Marami mang vlog, guys. Salamat sa inyong pagtanaw. God bless na tong tanan. Bye-bye. Bye-bye, babe.